mga kabuntagon, mga kapaglaom. Atong hisgutan ining adlaw mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan. Pagbisita sa usa ug usa. Ug ang atong teksto makita sa Malakias 3, versikulo 16 ug versikulo 17. Unya ang may kahadlok kang Hiyuba na nagsulti ang usa ug usa. Og si Hiyuba namati og nagpatalinghog. Og ang usa ka basahon sa handumanan gisulat sa tubangan niya alang kanila nga may kahadlok kang Hiyuba og nga nagapalandong sa ihang ngalan. Og sila mamahimo nga akong nagaingon si Hiyuba sa mga panon, bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagahimuon kini. O gipagawas ko sila maingon sa tao nga nagapagawas sa iyang anak nga lalaki nga nagaalagad kaniya. Ang matag usa kanato adunay tagsa-tagsa nga tulubagon ngadto sa Dios. Usa ka tagsa-tagsa nga buluhaton nga walay si bisan kinsa nga makahimo sa pagbuhat alang kanato. Mao kana ang paghimo sa kalibutan nga usa ka nindot nga dapit pinaagi sa prinsipyo, kinaugalingon nga paningkamot og ehemplo. Samtang angay nato nga ipalambo ang pagkatilingbanon, ayaw tuguti nga kini alang sa paglingaw-lingaw. Apan alang sa usa ka katuyuan, adunay mga kalag nga angay pagaluwason. Ang atong pakighalubilo sa uban, angay nga inubanan sa dignidad o pangunahuna sa langit. Ang atong pagsulti angay nga kalabot sa mga butang langit nun. O ang labing takos nga mapuno sa pangunahuna kaysa plano sa pagtubos. Usa kini ka suhito nga dili gayon matapos. Ang gugma ni Hesus, ang kaluwasan nga gitanyag ngadto sa nahulog nga tao, pinaagi sa iyang walay kinatuban nga gugma. Pagkabalaan sa kasing-kasing, ang bililhon nagaluwas nga kamatuuran alang niining katapusang mga panahon ang grasya ni Hesukristo. Kini nga mga suhito ang mahimong mopadasig sa kalag ug maoy hinungdan nga kadtong adunay putli nga kasing-kasing ubati ni ana nga kalipay nga gibati sa mga tinun-an. Sa dihang si Jesus miabot og milakaw uban kanila. Samtang sila nagpanaw padulong sa Imaos, siya kinsa nagasentro sa iyang mga pagbati ngadto kang Kristo. Magakalipay nining matang sa balaan nga pakig-uban og makabaton sa langitnon nga kusog sa ingon niini nga pakig-uban. Sa dihang ang kamatuoran sa Dios maoy nagauban nga prinsipyo diha sa kasing-kasing, daw sama kini sa usa ka buhi nga tubod. Mahimong adunay mga lakang aron sa pagpaundang niini, apan muagas gihapon kini ngadto sa laing dapit. Anaa kini ug dili kini mahimong palungon. Ang kamatuoran nga naa diha sa kasing-kasing usa ka tuburan sa kinabuhi. Kini nagahatag og kadasig ngadto sa naluya. Nagapugong sa dautan nga hunahuna og pulong og nagapalambo sa tanan. Ang ilang kalipay anaa diha kang Hesus og sa iyang gugma. Mag-ampo ta. Dalaygon og sinimbahon nga Dios. Salamat Ginoo nga ikaw sa kanunay nagapahinumdum kanamo. Kabahin sa imong gugma nga walay paglubad, nga imong gihatag ngani kanamo, og tabangi ang matag sa kanamo Ginoo, nga mahimo kami nga maluhutayon sa among pagsunod diha kanimo, og among madawat unya sa imong pagbalik ang kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ikaw magatubag sa imong pagampo, og salamat nga imong gipasaylo ang among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.